34 anyos, giunay pagpatay siyang 62 anyos nga mahan, human silang panaglalis sa ilang panimay sa sitio Lupa, Puro 15 Barangay Kandulawan, lungsod sa Minglanilla, pasado alas 7 kagabi. Nahitabo ang insidente, human magkaaway ang amahan o anak sa investigasyon sa Minglanilla Police Station, batod ni PO3 Gilmer Noval, investigator in the case, nga nagkalalis pa sila si Winifredo Butog, 62 anyos, o ang anak nga si Clemencio Butog, 34 anyos. Gidunggab sa amahan ng iyang anak nga si Clemencio sa makadaghan nga gayon nga mo'y hinungdan sa kamatayon sa biktima. Voluntaryon hinuong mitahan ang amahan nga suspitsado daang kutsilyo nga gigamit sa pagpatay sa iyang biktimang anak. Giangkon ni Winifredo ang salaod ang iyang gipahibaw nga napuno na siya sa gihimo siyang anak tungod kay dili kini unang higayon nga gihimo kini sa iyang anak nga musukol ngadto kaniya. Dito na ni dipinsa ng amahan, siguro sakit na yung lawa kung sa iyang rason. Dito na pagdaing sulod gisportahan, iyan ang gihansakan ng dunggab yung anak. Puno naman ko. Kung dili na siya manghagi sa to siyang asawa, mo na sa mukha. Ano sa mukha? Pasingita yung mangod.